Disyembre 24, 2022. Solemnidad sa pagkatao sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug nga iyang sulugoon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao ang amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao'y amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Buos, si Rahab ang iyang inahan. Si Buos mao'y amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si Hari David mao ang amahan ni Solomon. Ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Roboam. Si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa. Si Asa mao'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Horam. Si Horam amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Hutam. Si Hutam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosihas mao'y amahan ni Hikonias ug ang iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Hikonias nanganak ng Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zerubabel. Si Zorobabel mao'y amahan ni Abiud. Si Abiud mao'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao'y amahan ni Sadok. Si Sadok mao'y amahan ni Akim. Si Akim mao'y amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Eleazar. Si Eleazar mao ang amahan ni Matam. Si Matam mao'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose nga bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni David ug napulog upat ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ug laing napulog upat ka kaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tawo nga matarong apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwaso niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa mga propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria, apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak, ug ang bata ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.